Oy, pre, ganina ra kapaabot diri. Paabot ni mo dire. Ato mo testingan? Oh, testingan na to ning atong kuha. Ano sabi? Una na. Paano mo testingin to? Wala pa Inyo ah? Oh, wala. At testingan to ibabaw ta. Oh, ta. Nay ko nito, magtestingan to. Wala testingan to dito. Sige, testingan to. Dito makakali. Testingan niya to gimat pa. Oh, dari ta. Layo ba? Ay, papa na makainom ako. Aw, ito man day. Aw, Pre, pre. Ah, layo ba? Aw, layo pa gamay pre. ginagawa mo. Nan. Oh, Ito ka sa mga wala na dito, may istorya. wala na testingan. Gira ta? Oh. Ikaw ni kamu na. Oh, ikaw una. Gi. Op. Asa. Ano para unit? Nilay hero. Di singgit mo darna na pud. Dili. Aw. Superhero. Nahuhukin dako. Isturbo sa akong tulog. Kabanan, isturbo sa akong tulog. Hoy. Nawala man. Ang sa nakita mo. Naku nakita. Kaming tao. Kaming tao. Oo niya. Iyang gisot kanang daw na ning ani. Daw sa ijok. Ijok ko ba? Usagi. Ano ginagita? Wala gid. Ako rin nakikita ko. Wala siguro gipakita to. Pwede ba kita to? Singin na yung ate panglaban. Ako ito singan eh. Isa mo na. Isa na. Wala. Isa man mo, nabot mo sa pang lugar. May nagsulay nga sa agimat nga mong gikawat sa diwata. Oh, ikaw rin mo sila. Gusto ka ne? Isang nagawa na sa iyong likod. Ha? Uy! Ano ba? Nagtuba mo ng lipayon mo, nagkuha niyo agimat. Ha! Oy, nasa mo ado. Nasa mo ano? Wala man. Wala. Dito. Ano? Ginagawa mo. Ano si mo? Gigi. Ita. Huwag ko direct ka ng ako ani. Sorry ani. Kita, susah pas hati main pusing biru. Uy. Abi ako. Abi ako. Maktub na. Tara. Ako ning testingan. Superman! Ginagawa mo. Yapo. Ang kita. Dito. Dito tagi. Uli na yun ang isturbo sa akong tulog. Tao nag-apil-apil pagkuha sa akong agimat!
Niya aray ang usa ka tawo nag-apil-apil pagkawat sa akong agimat. Kinsa man ka? Tay sa agimat nga inyong gikawat. Put nila! Mister Mura sa kuan! Tulog! Katuan, ikaw ay kantong laagan nga mosamok sa ako ang tutoryo. Ako man eh! Mo ni angay ni mo. Ikatala sa basketball. Ako'y kanto sa balite! Unsay labot di mo? Wak ko'y labot nila! Nakasala sila sa kuang balay! Kahit ganyan mga diwata sa waterpool. Oh, gano'ng gitagaw mga? Dili ko madlok nimo! Wala tay kaya ni mo patay ka lagi. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Yo, manapod na sa ato ang movie karon sa part 2. Yo, kami na po karon na niami karon diri sa Korya mong lugar. Part 2 na mo sa amo agimat sa Diwata. Naon na ko i-shout out karon. Tanito na mo shout out po. Shout out ko kay Totoy Vivo, mo ra yapon. Kay Mang Juan TV. Wako siya. Yeah. Good. Shout out ko sa kang big iskatan na boss idol. Kamusta kay mura kay ko. Shout out kay ko kay Kek Magbanwa. Nakapag ko sa kong amigo sa Tabuhan. Iko'y ngalan, Tito Yap. Kamat kayo, maurata ko ah. Shout out din ko na dito sa Barangay Captain Horologol Elsa Gutierrez. Ilabi na dito sa Barangay Captain Honorable Jerry Magdahanoy. Thank you. Yo, salamat na. Part 3 na punta.